ang Ginoo ra gyud nasayod sa umaabot natong kinabuhi, pero ang iya ladyong giklaro nga mabanhaw gyud ta, dili gyud ta pabilin diha sa kamatayon, mabanhaw gyud. Pero usahay lang kita dili ta motuo nga mabanhaw ta. May pangutan ako na imong tupad na mutuo ka nga mabanhaw ka. Ana. Yang resulta harian tas kahadlok, labi na gyud kanang kahadlok nga mamatay. Nya tungod sa atong kahadlok nga mamatay, sige tag kaning tigom gyud kay para dili ta masakit, para dili ta mamatay. Nya sa atong pagsigig tigom, siging kana ganing paningkamot nga dili ta masakit, dili ta mamatay, nag-away na ta, sige na tag-away, hangtod nagsige naggubat ga pinatyanay na. Mo na tungod man as paglikay nga mamatay, nyawa mo tuong mabanhaw, nagpinatyanay na. Nawa pa mahuman ang gubat sa Russia o sa Ukraine hangtod karon, siging pinatyanay. Nya ang mga drug lords pod, mga drug pushers, drug addicts, aron lang yun mabuhi. Wa mamitagaing trabahong tarong ani, buwa man tay pangwartahan aron mabuhi. Himot aning illegal aron mabuhi. Unyag naay mo palag, patya. Patay na sad. Ang mga gobyerno sad di siya bati na kay nida. Grabe na kayo ning sindikato, grabe na kayo ning binuang, ato ni silang kuanon, santaon, i-raid ng mga kuan, kana mga ilang mga negosyo, mga drugs, uban pa, ingon sa itong uban, sige, suway, sa makauna lang, patay sa mga pulis, perting pinatyanay, nga naman, ni araman gud tagahon-ahona aning kalibutana, nya maglagot ta kung tudluan ta unsaon pagbiya dinhi. Labi na gyud sa gitudlo ni Hesus, ingon siya, bulahan mong mga kabos. Nya aron mahimo gyud mong bulahan, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Lipay mo ana. Ambot lang. Sige gani kong masiyar nga mahalin ang tanetong slot. Ay no, dako-dako naman sa taghalin, abot na mag 11,151 ka slots. Di ba? Pero nangandoy unta ko bisag makaabot lang equivalent sa akong edad. Nya punag duha ka zero ba. Pila may edad nako karong November 24 ug makaabot ko kay bawo mo. Hala kay bao lagi mo nga research kita mo. 59 ako. Puhon, pila na lang kaadlaw. Pila naman lang. 5 kaadlaw gikan karon 59 ako. Makaabot lang og mga 5,900 ka slots ang atong halin. Awa na, lipay na ko ana. Nya mao na inyong i-birthday gift nako. Paabot to na to 5,900 ang halin. Awa di ba doko-doko na. Dako masagana dapat diri lisod kita 100 gani 5,000 ano. O tana, sugod ayog reklamo. Ngano man ang ato manggong tendency is tigom ba? Nya naamantay og motigom ta, naamantay standard. Tingali na ninyo daghan nakatigom na tingali mga equivalent sa mga 10,000 ka slots, no? Nanay nakatigom gani tingali og equivalent sa 100,000 ka slots. Pero di ginani mo kuhaan kay ngano man ang imong 100,000 nga slots equivalent ana ba 100,000 ka slots, ang imong target kay 200,000 slots man ang equivalent, di ba? Kanyang pangyuan ti ka o bisag 1,000 lang ka slots mo sa ka diha wapa mo ganini kaabot og 200 imo na nung kuhaan. Pero gamay ra gud ta nang 1,000 ikumparar sa imong 100,000
1,000 ka slots, di ba? Unsa ra gud ang 1,000 ka slots, pero di gina nimo kuhaan kay 200,000 baya ang imong sense of security. Di ba? Anha baya ka ma-relax kung moabot kag 200,000 ka slots ang imong matigom, ang imong savings, ang imong unsa tawag na net worth. Labaw na gyud og imong himuong alam na 1 million ka slots ang imong target. Uy, pader, wa pa ko kaabot og 1 million ka slots. Nako ay tagai lang ta diha og bisag 5,900. Daghan na bitaw na imo, abot na bitaw nag 800,000 ka slots ang imong equivalent. Tagai ko na ko 5,900. Ayaw pader, uy kuwangan pa ni. Inig-abot na lang anig 1 million ka slots, tagaan ti kag 1 slot. Ano man mo kasabot? Ingon anak kadaw ang kalibutan. Pero salamat sa mga manggihatagon sa atong kwenta-kwenta na atas mga 22 or mga butang na to, mga 25,000 katao manggihatago na to dinhi for 3 years. Doon natay namugna nga ingon ani. Pero kung ang kalibutan atong tudluan ani nga maghinatagay ta, di ta mag-inilugay, maghinatagay, mag-sharing out of love, dili ta manag-away, magkinihaay tungod anang bahandi, masuko ang kalibutan kay tawgo nas kalibutan og inhustisya. Kanang pagpanghatag nga di ka mangayog bayad, that is injustice for the worldly people. Mao na bisag imo pa nang ginikanan, ikiha gyud basta dili mo bayad sa utang. Mao na karon. Bisag imo pa nang igsuon, bunguli gyud basta ilugan kag gamay sa imong kabahinanan. Mao na ang kalibutan. Og mao na gihisgutan tingali sa unang pagbasa ni ay duha ka mga saksi sa Ginoo. Saksi pasabot nagsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo, gipatay sa kalibutan. Nagbuy-od in taon ang ilang lawas. Nalipay ang kalibutan kay para nila gipaanto sila aning duha ka propeta nga faithful sa Ginoo. Ang ako aning interpretasyon, ang ato ning 2 pillars of the church. Kinsa man? Mo kibaw? Si San Pablo o si San Pedro. Pulos na sila gipatay, pero mga ligo na silang saksi ni Kristo. Si San Pablo o si San Pedro. Nya gipatay sila kay aron mahilom ang ilang sangyaw, di ba? Si San Pablo gasigi magsangyaw nga ayaw gid anang kwarta. Si San Pedro sad mao gihapon, ayaw mo pangayog bayad sa inyong pag-alagad. Ana, kinsa bagoy malipay ani? Kamo, ganahan mong musunod sa gisangyaw ni San Pablo o ni San Pedro? Ha? Ilhan man na. Pero ang resulta, pagpatay na nila tungod kay nagsunod mas Ginoo, nabanhaw, nibangon og nalisang ang kalibutan nga nagtan-aw nilang nibangon, nga naabli ang langit, ningon ang Ginoo sa kadiri. Og tuan na ron sila dito, enjoy na kayo. 3 days and a half lang kuno nibangon na. Magtanang na mangutanan ako, pader, kana bang mamatay nga tao, pila man gyud kaadlaw nga mobiya na siya dinhi? Nako, wa ko kay bao, pero naman sa Bible nga 3 days si Kristo na banhaw. Basig 3 days, balik na nasa gibutang sa Bible nga 40 days si Kristo una pa ni sakas langit, 40 days after sa iyang kamatayon. Basig 40 days mo balhin na ngadto sa impierno or ngadto sa langit. Wata kay bao, Ginoo rin na ibaw ana, pero mabanhaw ra gyud, mabuhi ra gyud unya ang nakaapan o ang ikaapan ang nakalahi kay ini kabanhaw nato, wa na ta magkinahanglan aning mga human and material securities. Kanang pagkaasawa, pagkabana, ato manang security. Madam, ingon dito, kaluoy mga pari, way asawa. Okay, para kung nato mura ba og kompleto ang kinabuhi basta naay asawa.
Pero pagkadaghang bana nga naibog sa pari, sa hayahayang pader, oy, way asawa. Sus, kapuya ni nga ng asawa. Ikaw mga bana karon, lipay mo, nga naamoy asawa? O nagantos? Bundot lang ninyo. Niya kamo sang mga asawa, security na ninyo kinabuhi ang inyong bana, secured mo, labi nagmagsige na nagtanaw dia sa cellphone, secured pa mo o insecure na? Oy, luos lamog pang ukoy-ukoy ang inyong bana kay insecured kay mo. Na. So dili na ta magkinahanglan ana matud pa ni Kristo. Ang ato ng security ang Ginoo na. Siya na atong amahan. Nya kani mga material things biyaan ni nato tanan. Kakita ana bisag unsa kadato sa tao inig kamatay anha ra gid siya musod anang iyang lungon. Ang uban gani anha na nang earn. Gamay na lang jud kayo, kugos-kugoso na lang. Ana-anao na lang. Tanawa, lingian na imong tupad. Ingna siya, pauli ra gid tas lungon. Sige, ingna. Pauli ra gid tas lungon ani. Or anak bakas earn. Ikaw pili lang ka asa man ka ato kas lungon o anak kas earn. Ora na tong paulian, dinhis kalibutan. Pero kung magsunod tas Ginoo sa iyang pagtulunan sama sa mahal nga Birhen Maria nga faithful until the end. Matud pa ni Kristo, kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako. Faithful until the end, hangtod sa kamatayon. Mao tong duha ka pillars of faith katong propetang gihisgutan diri sa unang pagbasa, nagpabilin silang ligon hangtod sa kamatayon. Kamo, ligon ka mo. Di mo madaan ang mga marites. Di mo madaan. Nahabitay ni ingon ako, pader, ang akong bana ba, 22 years naman tingito sila sa pagka-minyo. Ingon siya, nangabit yun, pader. Nangabit yun, unya. Panagsa na lang mo uli diri. Purti na rabang sa putuna, bisag purti na nakong paubos, pader. Sige na kong dawat niya, pasaylo. Ang batasan, pader, purti lang niya pong rabihan, na usap gid siya, pader. Nakahuna-huna na lang ko nga mo give up. Hana siya. Di na nako makaya. Kamo, mga asawa, inyong bana, murag buutan kay una, human sa mga 30 katuig ninyong minyo, ni kalit lang og tipas tuwa na sa silingan nya sa puto na kaayo manapat pagyod unsa man mo give up o moonong. Og dili man asawa, ala sige aritas bana, mukalit lang inyong asawa kay bisag murag sikanhan na nagnaong na biyay mo palit rog sikanhan na magani mo palit og scrap. Naong mo palit og scrap, so posible gina nga mahalin na. Simbak ko lang og mahalin nya ang inyo pag yung driver mo ay nakahalin. Unsa man mo give up o moonong. Sige, tubag mo diya. Ang nindot yun, unongi na. Gamay na lang kayong kuwang. O umabot na mong 30 katuig sa inyong kaminyoon, gamay na lang kuwang. Mga di na nakaabot o mga 20 katuig, patay na na. Unongi lang, unongi. Gamay na lang. Nya, makapahimos dahil ka sa resurrection, the joy, the eternal glory in heaven. Gamay ra kayong pag-antos. Mabutan na karon ako din antos-antos mangining sige tagpalit baligya ning slot. Uwaw biya kayo, baga na biya kay kognaw. Uwaw baya nya mingom sang Ginoo nako, gamay na lay kuwang. Layo na kay nani mo mga 20 katuig. Human na din ka mamaligyag slots. Ana, pero ang nakapalit og ikaw nga namaligya kuyog mo diri sa langit. Nindot no? Nang di ko muundang og baligya. Ako man jud kasuhay ang baligya-baligya. Mauwaw man jud ko ana. Karon ra jud ko nagsigig baligya og slat. Nga perti na ginakong bagaag now para sa Ginoo, para sa simbahan, o para sa ninyo nga doon na mo'y opportunity to share
in a godly way sa inyong mga bahandi nga natigom. Di ba? Nindot kay na. Magwa mo na nga lipay. Hindi na, manindog na lang ta.